Sa bispera sa Kalagkalag, ubay-ubay na ang nibisita karong adlaw sa Roman Catholic Cemetery sa Davao City. Buot sa mga sayong nibisita nga dili na sila makigdungan sa gilaumang pagdagsa sa mga mubisita sa mismong Kalagkalag. Gipalimpyuhan na sab ang mausoleo sa pamilya Duterte nga anaa sa maong sementeryo. Aniya ang report. Istriktong ginarekisa sa mga otoridad ang mga gamit nga dala sa mga nibisita karong adlaw sa Roman Catholic Cemetery sa Davao City. Dunay pipila silang nakumpiskang ginabawal sama sa lighter, sigarilyo o gunting. Sayong nibisita karong adlaw ang mag-inahang Carsonete sa lubnganan sa ilang padre de pamilya nga 30 katuig na nga namatay. Paspas ra hinuon nilang natultulan ang lubnganan sanglit kada tuig gayud silang nagabisita. Apan nabagnot na busa ilasab gipalimpyuhan. Karon jud mi nag-anhi kay para kuan walay daghang tao gani. Taga tuig amo ang ginaanhi diri. Lola, lolo, ana mga patay. Nag-anhi jud mi dinhi. Karong adlaw sab gipiling mo bisita ni Nanay Mercedes sa iyang 12 ka mga kabanay nga nipanaw na sukad pa ni adtong 1944. Buot sa niya nga dili na makigdasok sa gilaumang pagdagsa sa mga mubisita ugma. Kunya, stroke ra ba ko lisod kay magbaktas-baktas dagan ng tao. Karon na lang ko ni anhi kay dili pa busy. Kay maski patay na di dalaw gyapon sila. Nagyapon naguna-una sa ilaha. Sa mausoleo sa pamilyang Duterte, gisugda na ang pagpanghinlo sa sulod ug gawas. Gitauran sab usuga ang gawas ni ini. Naandan man gud sa pipila ka miyembro sa pamilya nga gabii mo bisita. Naunang nibisita sa niaging semana si Congressman Paulo Duterte. Dinhi nakalubong ang ginikanan ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga sila kanhi Governor Vicente ug Soledad Duterte. Sumala sa management sa sementeryo, mag-abli ang sementeryo alas 6 sa buntag ug magsarado og alas 9 sa gabii. Sa karon sir na adyo nangita nag-ani diri sa office sir pero nakita na ang ihang kuan sir kanang lubnganan sa ilahang pamilya. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Orgil Relator. 1 Mindanao.